Anya laki din! Ay, nahaw. Nagmayatan ay ate aguldag. Nang runa no kastoy akal-kalpasan nangal daw. Nga uray la tinuno nga okra. Na idumudum iti naperasan adigot buguong apadas. Tinkam-kamat iti kilab. Ay, no, kimasan na yan. Ay, wag pa na. Madamdama kita da papanak. Agbuyatak tupay Sige nga rod. Isaram to nga rodin ata da papanak. Sige. Dangamin awag itay ni Kumari Dalen. Mapanda makilamay ije puniraria. Mapanak man may. Ne. Kahit mo asawan, adaman na tayo. Ada kabagyan da nga imawag kwa na. Natay ti kapidwada. Kastaya. Ay, bakit? Si kakit di man. Uray di mo kabagyan, pagtatak ko na mapakilamayan. Na, apay aya. Awan mo't ar-aramidog dito'y balay. Di nakmut makipag-rik na itinatayan akaaruba. Pambaran ang makibinggaw. Kahit, damat la pakibinggaw. Dapay mo ipitag adwa gasot na pisos ditay. Upata karday jayan. Dapay mo ilagay mo kwartam. Inan ano sa klakit tinang ituntunon iti okraan ng aldawanan. Ni uray sardinas la kumating ka ginatang mait. Nagreklamo ka manay. Hindi mas mumulya nagalis asindap. Kapilitan nun Ha? Nagadwa reklamo. Sana balay. Adan tumantay pensyuntaan. Ay, kasla awamot lat gunggunang agpimpensyon ta. Nagbit mo ta maibos. Gastador ka mo nga may. Na, Tila magagatang mo no maka-withdraw ka. siyempre mo't enjoyin ati pensyon. Nay, mapanakon. Makaamukan to namang isira dito'y balay. Tala, manaktak ka mo. Anyan ni Suray. Manaktakak ka no. Awan lat di pa kabasbasula. Anya lakit din aya. Bitlaeng, umayeng. Bitlaeng kunak. Ay, kunak lang nung makainanaak bit sa bayar mo arak. Ay, sino nga tayo dito eh. Na, Hello, Tata. Ada ka din ni Nana Suray? holy cow. Ay, na. Pakayang ay isti pakawan ng mapo. Napututan ti blouse na. Holy cow talaga. Agtutunal tinaaritusan apusig na. Sakit. Ay, wow. Abot ti pek shorts na. Hala ni Tata. Ay, no. Uday apa nang mulagat yu iti pusag kon? Ay, Kunak? Oh. Ada ka din ni Nana Suray? Ha? Karuror na. Napanijay punirarya. Ang, asino ka itayan? Hala ni Tata gudumat. Nalipatan da kon? Kat no siyak ti apo ko ni bakat mga agkabaw. Nga inang ni inang ko atukwa, di ta sityo nagkayangan. Ha? Siyak ta ibagbaga da akurang iti binting. Malipatan da kon? Malagip kan sa ngagpaisaw. Anyat masapul mo ayakin ni Nanam Asuray. Aguray. Anyat nagan mo itayan. Siyak ni Charmy. Ada ko maimportante nga ibagak kini Nana Suray. Napatag-abanag. Kadyak maitantanan. Masapo na maibagak itangal daw. Na, Saan ang maipabigat na ito yun? ne. Apay nga gluwa ka mo nga Charmay.
Ang tanadagsan ang problema. Kakabaulanon abaklayon daytoy na nakadagdag sunon. Ha? Ay, anya nga min dayta ay ibagam kanyak. Nagtalawak kami ni balay mi. Na pinagkaykaysaan dakdag iti kabalay ko. Inrurumandak. Kanayon dak nga apa, dagiti iipag ko. Kanuray dagiti kakabsat ko. Awan pa nang sakit na kanyak. Kasta? Kaasi kamot nga rod, Talaga nakakaasi ako iti pampamayanda. So nga umayak ko magpresenta, nga agbalin ababaunan nyo. Agaplayak lang nga nakatulong. Tapumanaw ako ni balay mi. Aha. Apag isaw, nagteksan ni Nanam Suray. Paumay ka nun. Ang umunag ka pa'y, tagsarita ta na sayaat. Siya kunti kasarita. Tay bagakton kini Nanam Suray. Ay, iwan, kagawad dulpo. Ti amok ka, ti may dito'y barangay hall, jay apok, nga dako kuhatit na. Agsapsapol ngamin, iti pasusuin na. Nay. Anya, at ako kuwatit yapo ko yo. Ani ka di share mi ti kunaya? Ay, iwan, adako kuhatit day. Ay, sana madlaw, ta nagseksay. Awan, nakita ko ni Sherme. Nakasyor si Tim Mulal. Pictures ko na rin sa niya, isuot niya itay. Ay, naglakati pa nagpakpakarawan ano ko. Ay, sus. Gawa mo tanda di ba? Ay, amaw, kagawad. Kinartib na pinututan amin a blusa na. Ha? Isungag paparang di pusog na ating munal. Agpay sumot Wan. Ngam, ay, mangibabain mo't nga rodan. Iswasap sa pulak tapagawidag. Nyalaki. Di kayang balayo ti tinurong di bebero kanda manang tukwa kanina umang. Wine, kagawad dulpo. Ni Charme. Agap-apply nga ro da babaunain. Aya. Di adanton babaunan niya. Amok saan akayat ni Nana Masuray. Iso nga, mabalain. Alaang pay lang iti balayo. Anya. Di ka nagreklamo. Ijay pay labalayo ti pagyanan na. Tanay ka asimahit. Kagawad! Adaytan. Si Murot Gayamay. Umay ka, Charme. Ta kasauman ni Kagawad Dulpaw. Ay, agdiretso akla ko balay-dan. Ngam napanunot ko, nga mga noanda dito barangay hall. Nay, tata, ipasubudak sa amatin. Mo yung awan ni bakit ka. Shh! Ijay na pa'y labalayo, Ta ay work pa'y ni Nanam Suray. Barang kayat na nga ayaban ni Jay Balay Mintaw, Ay, apay ngay. Jay balayo ti tinurong dahi ta asiksi. Apay nga, ipasay mo kanya ko, nyalakin. Makaamu ka pa'y lakin ko, na. Agap-apply nga rod akatulong. Awan ni bakit kaw. Aya. Iso nga ikuyog mo to ijibalayon, Kagawad, Uray may sakla akamang tilupon taga-pamayapa dito barangay tayo. Kaslamandaran ka itan, Kagawad. So, pasensya ka na. Ay, kwa tata. Nyelak. Ay. Baka mukan kan kwa na, Kagawad. Nay. Salbag na ta, sexy ti insik kawil na dita. Ay, Kagawad. Ipasirip nan sa mo pati data aputan nan. Tata. Jay kwa. Mapanakon. Makaamukan dita sexy. Kagawad Dulpo, Tata. Mabit lang. Ano? Ay. Di na kun kaskaso. Nyalag dito na alakay. Ay. Por Diyos, por santo. Ni.
Nakaturog samot na nakatugawan. Sabay, nakasikawil ka. Ay, apo, pakawanan na. Ay, pagbasulan tayo din sang bahay ni Tata Gudo. Wala. Di ka nagsangit, Charme, basang. Sige. Siyak ti makaamukin ka. No, saan nakatulungan ni Kagawad Dulpo. O sige. Siya kung timang tulungkin ka. Umay kay di balay, main. Tana imbag lang at nakatulungan ni Nanam Suray kadagiti trabaho iji balay, ha? Paiso, tatagudo. Wen. Sige, siya kung timangalakin ka. Ta kaasi ka, may. Ang yaman ak tata. Nagsaya at kayo talaga. Managtulong kayo. Nasa umon, Charme. Talaga naasi akadagiti sexy akaskan ka, ha? Saan kayong agang-angaw, tata? Ne, saan nga oras ti ang angaw ita? O may kakit din. Sumurot ka ni Jibalay May. Santa ka sa pulan ti baba unayd. Adya ti pangsweldo ta. Katagi kurangin tanto pa ijay kakaiso na apensyon ta. Bakit? Senior citizen tan. Saan ta unay nga agbanog? Uray, ta saan ka no apasweldoan? Basta mangan ken maturog lang diti balay. Ibilang tan, asaan asab sa balay. Ay apaw, nagadon ti imbagab. Adya kinunam. Libre. Wen ka no nga road, saan apasweldoan? Basta da ka no pagturugan ken pakipanganan na ayos day jayan. Malagip ko dayjay ababa ay lakay. Karamping at dayjay. Ha? Ay, agpapapansin no makakita iti lalaki. Anya lakit din aya. Uray anya ditan basta da libre babaunan tan. Maasya ken kwa na bakit. Numabalin jak kayat mabambannog ka. Para ken kada ito'y dongo. Eko nam ki ide. Agim pupogi ka manay. Ha? Anya nga ginpupugi ako na mic. Wumbay. Hoy, Mr. Gudo Gidigit. Na Laklakayudan ka. Nusubliam ti kinalaing mo nga aggidigid. Naging popogi idi ka bang banguram. Panawan ka. anya lakit din aya dungo. Awan day jayan. Kan may isa, maasyan ka kadimot iti ubing. Nungay makasalaw iti mangipedegken kwa na dita. Di ka kadi makonsensya. Ha? Nene. Galuwad ka gudaw, amok-mo't kay ti agtay-tayag di ta utak mo. Anya kalakit din aya. At daaya matikasta Amamukan gudaw. Saan lakit di ang makalibas dagijay nagbubunas alup-lup po ka na kita mulagat mo. Anya lakit din aya bakit. Gagangay laday jayan Tatagudo. Ato hindi pinaplantsayo a pantalon nyo. Kantoy polo yun. Oy, thank you, Charms. Nga mo tawag yung kanyakon, Charms. Kasla, charming. Uy, talaga mata charming ka. Ay, no. At adakas lang mabaybayon ti barukong ko kadaging tangi bagbagayo. Anya akas lang mabaybayaw. Agkaba-kabaat. Ang mga no, tukmaan na. Ha? Ay,
Ay, apo. Uray la, aganda pa na kita. Lup-lupaw. Ay, Ay. ay. Itala amadlaw ko. Ti Anya, Miss Charms. Duling kayo gayam? Ay, dahito batak. Ay, saan? Sa anak aduleng? Ay, kung naklaki, dinuduling kayo. Saan kayo matgayam aduling? Oh, alaan yung dagiti plinansyak abado yo. Thank you, manen. Ay, na. Oy. Oh, nagmayat ti pan nakaplansyada, Charms. Charms manen. Oh, di mo kadi kayat? Shortcut nga ro tinagad mo Charme ti awag ko ken ka. Charms. Na. Apa yan? Kurang sama ti ramay mo. Ay, nadlaw yun apo kulak. Pukul ka aya, Charms. Katuan. Itala madlaw yo apo kul tikikit ti kanawan ko. Nay. Wanyag paisaw. Itala amadlaw ko aguray ka, ha? Anya itayin ti apelidom? Saan aya Pokilaryaw? Wan tata. Kasla po. Wan. Kasla ko Na. Mayat may bagay gayam ken kati apelidom dita kinasiksem. Yay! Ang nay. Di mo kumapanunutan nga uyaway no katawak ti apelidom. Marayawak lang. Talaga nagsiksika. Sigo da na seksiak idi ubingak pay. Masurunda inang kanya. Kastaya. Aldaw matgaya man. Rumuarak pa'y tatagudo. Papanamon ngay. Inak man nagpakuko. Namursangan dagiti kuko. Ikandak man kiti di pagpakuko. Ayun, mabitla ay. Nga laki ti bulsa ka. Dito na 1, 2, 3, 4, 5. Alam to 5 gasot na pisos. Gumatang kan tumat yan iti ice cream mo. Ay, thank you Kiss man tata. Opa. Uy, no, ay na. Oops, opa. Pero arako po na. Ay, babay yo. Ay, napaday. Ay, sayang. Dandanay na. Ang nagsiglatan. Ang sayang taping-ping laang. Ay, jaklakit napakadaan ta. Lips to lips kumakan. Jaklakit din ayaw. Aday ta. Wow! Kita di bagbagay mo ti incutex ko, di ta kukom sexy. Oh? Talaga? Thank you Believe back. Naglaklakay ka. Nagbakbakat kan iti kastoy at trabaho. Ngam, champion pa ila ti trabaho ma beautician. Ato yung tibahid ko. Oy, wait. Kurang na ito'y Kurang tabilang. Oy, kurang ti 10 pesos. Husto lang, dayta. Tawar ko na mo ti 10 pesos. Discount ko matanan. No. Sana mabalin. Awan saritant discount. Tawar ko nga, Rod. Discount ang matanan. Hay, awan dita discount ko nakmanen. Apay akasta. Awan pa'y konsiderasyon mo. Sikaw man lati kasta. Kadagiti na daw mamang daldalos iti kukok. Katmang tada iti discount. Sikamat dun. Barat kamat, bakla? Anya? Kaya no si kati barat? Isong agbayad kan? Ay,
Ibabawit nga rodan tayo manicure ko nung di ka mang discount ha. Ha? Mudtoy day ta asiton. Tay katakon tin Cutex mo ta jak bayadanan. Na, hoy! Naglaing kan, nukas takid din ti aramidam? Ha! Mangted ka iti discount? Wano, jak agbayad. Ay, samantong. Malala, alaman lang yan. Yawat mong tabayad mo. Jak tumaulitan ti mangkukuken ka, pwe? Jak to maten maulit ti umay agpakukukan ka. Danga! Di kan ba kapaglibak gudo? Nagbatad ti mapalpaliiw ko nga agim popogi ka manay. Anya, Anya, bakay? pagawid mo, dayjay nga ampag! Ay na, mawatam ko malatan tada medyo na. Basta pagawid mo! Na. Ha! Nga laki din na ya. Aday. Ala, wanan. Ngamlabak pa'y dagiti binalkot ko, badbado yo. Aha! Adda ka dita? Pumanaw ako ni Tibalayo. Tawag mo't na sweldo. Ko. Bye-bye! Nay. Aglaba ka pa yung arot Charmay! Labak, iji balay men! Na. Ay, bayabo na pumanaw, gudaw. Dagita mo lagat mo, sulikan kan sanam. Anya kalakit din, aya bakit? Call of nature laeng maidungaw. Ada ako nito eh. Wagwagan mo nito natupar ko. Slightly yos! Segunda mano, badbado! Ne. Naglala ka! Bumatang kayo! Mayat man tinasumok ni Sherme at trabaho. Naglakla ko matan dito tsindahan. Mayat dito wagwagan tayo na. Adayo ano sa isaya dayta ngam tiyak katulong asa na paswilduan. Nakita na ko ngam. Apa ya timalikot. Ni isnabiran sa mo tidangga. No pansin. Tasaok ko man san man langin. Ay, suray. Ay, di nagkuyo rin, suray. Nay. Damot inaumang na suray ti agin ginuyod. Ni apayan. Ay, apayan inaumang na nasuray. Agin ginuyod kayo mal. Unak nga ito doon na ti ayan ni Charmay. Adda ka no ka dito tsindahan. Dito! Bumatang kayo! Na. Ah. Aha! Dayjay gaya ma. Charmay! Ay, sosapo. Na. Nay. Ah. Ang bangga! Kinakaw mo amin na badbado may ilakla ko mo dito'y wagwagan. Nay. Ay, Kuwan! niraitan. Pag-abdurak iti sweldok ang nagkatulong! Suray! Bakay? Hindi ka Sasapo. makakis kang dalawa, titi tsindaan. Kakasay ito yan. Ay, pumanaw ka dito, isi ka alaklak ka. Na. May sakamot nga agim popogay! Sosapo. Nay. Kakunsabos mumot da ito nga ampang! Na. Ah. Pailakla kum dagito'y badaw. Sos, nalpasay. Saan mo't Pagbagtitan talaga. Ay, woy. Ay. Badok mo't na kita nakahanger ditan. Oh, makita? Wan! No. Ilakok pa singiro ko ti sweldo. Sos. Ha? Ana. Sildo na ka no. Na ito yung tiba nagti panagim popogim Nalpas ka. gudaw! Ay. Agsidatan! Ay anya lakit din tungo. Ay isa na. Di kan makasarak iti napugpoging am siya. Na pugi et kodam! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din, insurat ni Flora May. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.